patay gid taon ni sining usa ka mananggete human na mapakan sa Banakon sa Upper New Baclayon, Malalag, Davao del Sur. Matod pas pagnabi sa District Chairman Davao kang Julia Dumalag, tig-agaw sa biktima nga si Dennis Sapime, Warte 1 anyos, residente sa mong barangay. Inapakan niya itong Enero 14, 2026. Tamtang nakabsan sa naman kinabuhi Enero 15, 2026. Matod pa nga gikan nagtrabaho ang biktima apan sa paghuli igora kining niagi panatlan matod para Jumaleo nga mo'y napakan sa mong Banakon. Gidala pang biktima sa Southern Philippines Medical Center kung SPMC sa Davao. Apan wala gyapon na salbang iyang inamang kinabuhi ra Jumanleo ug gipaliwanag kini sila ang kalibutan sa Jumanleo. Ani atong paminaon ang pamahayag ni Joya Dumalag ra Jumanleo. Okay po, gikan siya sa trabaho sir, nanungkit siya sa area sa mong mayor, then niagi lang siya sir kay nagkagubot na ang mga tao ba. Niya. Tapos hunong siya sir, tapos mao tong nahitabo sir, napaakan siya. Yes, Radyo Manleo, no, og gisuwayan pa kinig salba siyang mga silingan Radyo Manleo tungod pinapakan ng tiil nini. Apan namatay gud taon ng biktima Radyo Manleo. Radyo Manbian, hilit ba ang maong lokasyon sa ilang lugar kay wala man nadala sa wala man natabang? Layo ba ang ospital sa ilang lugar? Actually, ang kada ilang lugar kanang Baclayon Radyo Manleo, naman diha ang national highway kanang Upper Baclayon, dili lang gyud ko sure kung unsa nakalayo Radyo Manleo gikan sa poblasyon. Pero akin ang mga lugar Radyo Manleo lungsod sa Malalag, padulong na Kinugjensa, no, padulong na kag Davao Occidental. Kuan gid Radyo Manleo, umahan gid yung lugar ani nya. Akin ang Banakon Radyo Manleo, sorte gid maabtan kag ugma ani ang walay mga anti-venom Radyo Manleo. Unya mo kini karon gikan sa Malalag gidala pas diri sa Davao aron masalba pero wa gyud taon Radyo Manleo namatay gid ang biktima.